katuig sukad nagkapandemya, nabalik na ang Kapuso Fans Day o Kapuso Mall Show sa inyong Kapusong Istasyon sa Mindanao. Aniya ang report. Gidagsa gayud sa mga fans ang KCC Mall de Zamboanga Activity Area sa Zamboanga City alang sa Kapuso Fans Day niadtong Sabado. Kauban ang cast sa bolera nga sila si Kylie Padilla ug Garda Versosa. Ilabi pa nga kini ang unang pagpahigayon ni ini sukad nagsugod ang pandemya. Super excited po. Na-miss ko po ang manood ng artista kasi before pandemic po. Nung pandemic kasi, walang artista ngayon. Sobrang excited po. At least makikita ko na siya ngayon. Si Kylie Padilla po. Taud-taod mipakita na sa iyang TikTok moves si Garda Versosa. Mas nahugyaw ang tanan paggawas ni bolero star Kylie Padilla kinsa mipakita sab sa iyang abilidad sa pagdula og billiards. Nagpasalamat ang duha sa mainitong pagdawat sa mga Zamboangenyo ug giimbitahan ang tanan sa nagkainit na nga episode sa bolera. Maraming salamat po sa mainit ninyong pagtanggap sa amin ni Kylie. And enjoy talaga dito sa Zamboanga. Pati sa pagkain, busog na busog. Ang sarap mag-show dito kasi ramdam mo talaga yung pagmamahal nila tsaka yung miss nila. Bawat episode may nangyayaring nakakapanabik na maganda. Sa Davao City, jam-packed usab sa mga fans ang Kapuso Mall Show sa Activity Center sa Abriza Mall niadtong Domingo. Silang tanan excited nga makita ang lead star sa First Lady nga sila Maxine Medina ug Rocco Nacino. Nabalik na siya ng kalingawan sa Davao City. Maria Maika Maxine Medina, Philippines! I'm so happy because back to normal namang good ta. So, kay murag nasanay lang uta to after 2 years murag tsaka jud kaayo ang ato ang show ato mingaw ang malls kay walay mga artista na nakita antod kagon wag na happy na ta kay makita nato sila sa personal. Aray! Thank you! Dihang gitawag na si Maxine Medina mihugyaw ang fans ilabi na nga nagpasample pa siya sa iyahang pagrampa. Gikilig sab ang fans dihang nag-perform si Rocco Nacino. Marami pa silang kailangan abangan eh. At syempre, kung may surprise kami ng First Yaya, for sure, meron din kayong dapat abangan ngayong last week ng First Lady. Yan ang kailangan nyo abangan ha. May surprise kami. The feeling of coming back to the provinces, lalo na ang unang leg na napunta namin is Davao, and very welcoming sila, ay napakasaya ng feeling of course. Uban ni Mel Colmenares, Jandy Esteban, Balitang Bisdak.